Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Nganom day ko ha? Ikohin mo. Gibatian ka sa ko'y sura? Kabinos ka na ko? Hinday, surabawag inyong duhay kaduwa, oy. Nita mo pirmig samok? Ako may hagiton? Ha? Agugay! Ga! Buhala ka, anibala ka! Imo gisukmat mo yoy! Kini ay, Brapa, kaya na imo bana-bana, ha? Pakungon na mo duha, be? Gigamyan ka na ko, ha? Sige, hoy! Sige ka! Sokol! Buwang siya. Nagtuo siyang di kumsukol niya kay laki siya. Ako pa miwang na to ganina dito, ana. Lat-ani ko kung kumutong dagway itong sinuha to. Ha, badya? Gani ka mo. Kataasok ka na kong lawas si Siano kung parar ni mo. Yay! May hilom giking kaibog na siya, no? No? Hanggaw ka? Sikat-sikot, Christmas yung tiil silang sa bisa, no? Amaway! Naigo, no? Ay, unsa ka? Sayo magkagdaig ko to banga. Unsa man? Magtiwas ta? Ha? Magtiwas ta din eh? Naigo magkapil. Gusto na mo, anak. Kadlaw na mautas mga silingan. Kinsa mo silang silingan ng kawawam na? Mga perpekto na sila? Tiya, May gani ka nahakop dili kong kwarta ganina dito sa lamisa. Oh, mapil no nakog hakop ang dili ako. Ang dili ato, apil. Ay, ganan siya pinungo. Awa. Ambing ako ha. Imo pa kinindi kinuton? Nga dako magkang dadawat sa gipinda tang sing-sing ni Melody. Ay, kabuang gyud. ikaw nang hilabot sa kong sing-sing. Kasulti ko. Nga naman. Ako Dili ako. Smiho yay. Hey! Igor ko nagkuha! Ikaw nagprinda! Bao day wa kay kwarta. Kay giuna day ni mong imo kapritso. Nagpalit-palit ka tong sing-sing nga mahalon kayo samtang nakalisot ta diris bae. Kahilas ba yan niya? Ako ra ba nakapasod mong trabaho ha? Basig na limot ka. Nga imong obligasyon pagbuhi na mo. Hinatag ka to. Maria! Patuon beta nimo. Kinsang ko tayo manghatang nimo atong mahalon kay sing-sing. Ing na lang yung daw ka. Ay, sige. Materialistic ang dako. Ay, sir, baga. Bisag nakalisod na balit yung mahalong botang hinom ay pagsalga. Mahalon nga cellphone, mahalon nga alahas. Ay, laban. Unyag pabayron sa kurente mo dayog ingon nga wa kay kwarta ay gigsabani mo ang usalga. Hilas! Kuno na kay gusto mo gasto din layas. Wa gyud ko mawili nimo. Tiya, Sayop. Ayaw. Sayop ko Ay, hugaw, ay. gingin pag umangko ni mo. Sayop. Kidak-an na ni siya bukog. Muaksyon nagsukol. Ha, may nagayam nagtukol na. Ako na ba kay kang utang kabubuton ako ha? Nas bukog. Ay kalimot ako nagbuhi ni mos gamay ka pa. Nabot ang bukog. Bisa kung saan patakaron koron. Ha? Dili ka makabayan sa kung naggasto kago ni mo hanggawa ka. Ha? Nasuko kang gikuha na mo imong sing-sing. Halalayas. Layas! Ay. Oh, tara mo karton eh. Halabit-bita na. Layas akong panimay. Tiya Susana. Ay, parang sige garing, oy. Gusto pas katungdak. Marig na agi ilang sa unlan ni Armando. Kuhaan ko ganit eh. Saan ba na nawa? Melody? Huwag magkabantay sa Armando. Nahinanong sa iwayo. Tubagon ko ba ka? Oh, ako kata. Ganun na ni mo akong cellphone. Ambil ka na. Kisa nang nanawag ni mong kadlang dako. Sige, sorry. Tinggal lagi emergency. May palayo siya. Ah, Misod ko sa banyo ay. Iyak itong babae. No. Maabot na unya ang ikayon nga maaktuhan ta mo, Armando. Ano, Melody? Armando. Oh, naghilak ka. Ganun, unsa nito? Ganun naghilak ka. Gipalayas ko ni Tiya. Unsa? Hain ka karon. Anaon ta ka.
Nagilis kag dali-dali. Oh. Malakaw ka? Nalibot ko pa-alarm na. May sayom na ko katuon karon sa pag-ong site nga patukuran ng hotel. Sige, tara ko. Bye. Alas 3 sa kadlawon, mo adto sa site? Imposible. Pero sige, padayon si mong gipati Armando. Kay dili magdugay ka ng imong pagpakabuang. Melody. Armando. Dali na. Sakinan. Dihay na ka na yung mag-bit-bit nga karton. Nga ko kini mga sinina. Ibilin ka na niya. Daghan pang mas nagkinahanglan nga makapahimos niya. Sige na, dali na. Alright, dinhi. Wa na'y bisan usang makapasakit man imo. Sige na, hilom na, ha? Maikog ko ni mo. Ilang na print ang sing-sing nga imong gihatag na ako. Sorry. Ang butang nga itong mapalit. Aban, ang kahiubos nga imong gibati karon nila. Labihan, dili kapayran ang imong gibati, di ba? Gibuhat ko ang tanan aron malipay si tiya na ko. Pero bisan unsa pa akong buhaton, dili pa igo alag niya. Okay na. Come on, basta na. Nanghubag na pagkain mo mga mata. Sorry, na-disturbo ta ka. Tingaling mag-away mo sa mga asawa. Oh, it's okay. May problema. Sige na, okay na ko. Pauli na lang. Mahibong ang imong asawa kung dili ka niya makita siyang pagmata. Nasayon siya nga milakaw kong sayo. Ako singingnan nga mosayo ko pag-adto sa site. Bosa, dini ko motiwas o katuo ko panimo. Sigurado ka? Okay, laki. Armando, Huwag mamalitas sa tanan mong nga kinahanglanon ha. Melody, di ka makmahay. Namayuban ka na ako din. Saad ko ka na. Mao kini ang atong himuon nga paraiso. Armando, Dali na, mahal ko. Armando. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!